Naimbagnal daw yubing. Magandang umaga mga bata. Itangal daw, saan tayo nga makapagklase na saya at hindi tayo makakapagklase ng synchronous, hindi tayo makakapag-meet. Kaya ngayon, ito maibibigay ako sa inyo, magbabasa tayo. Okay? Saan tayo makapagklase na saya at yan ti video call itata, so nga adda itiited ko nga obraen nyo. Hintayon, agbasa. Okay? Adda tayo iti, maikalima, alawas, kaya't nasa uwen adda ti, upat, a letra na adal tayon. Itata, adda manen ti baro, a letra nga adalen tayo. Nalpas tayon ti upat, anya nga ta ti sumaro no? Ano kaya ang susunod na letra? Natapos na tayo sa apat. Ano kaya ang susunod? Okay. Ngayon, sisimulan natin. Rugyan tayo, babaen iti. Sige. Rugyanan tayo umuna. Simulan natin. Ito ang una. Ano kaya ito? Sige nga. Ano deti nga ta? Nalabaga ti Maris na. Kulay pula ito. Ano kaya? Sino sa inyo ang nakatikim na ng ganito? Sino kaya nakaraman ti kastuyen? Ha? Daytoy ket? Kamatis. Sige nga. Ibagayo man. Sabihin nyo nga. Kamatis. Maminsan man pay? Kamatis. Very good. Sumaro na. Anya nga rodmet detoy. Naranghado when orange. Ano kaya ito? Sinong kumakain sa inyo nito? Isa itong gulay. Ano ito? Karabasa. Sa Tagalog, ito ay kalabasa. Sige nga, ibagate man, karabasa. Sabihin nyo nga, karabasa. Very good. Sumaro na. Sige nga, ibagaman no ana detoy. Taran! Sige nga. Nakakita ka na it kastuyan. Duyaw, when yellow. Makmakan deto'y makinruwarti. Bukel na. Nasa labas ang kanyang buto. Ano kaya to? Sige nga. Very good. Daytoy ket kasoy. Kasoy. Padasin nyo man? Kasoy. Sa kayo man? Very good. Kasoy. Kasoy. Nakakita kayo ka din ti kastoy? Nakakita na ba kayo ng ganito? Okay, ito ang ginagamit natin sa pambili o sa rin tayo nga paggatang. Ano netoy? Kwarta. Kwarta, kunayo man? Very good. Sa Tagalog, ito ay pera. Pero sa Ilocano, ito ay kwarta. Kwarta. Sumaro no? Nakakita kay ka din ti kastoy? Very good. Ada kasi ijay, zoo. Mayroong ganito sa zoo. Sige nga. Anya, tinagan na dito. Ano ang pangalan ng hayop na ito? Kangaroo. Kangaroo. Sige man, da kayo man?
Maminsan man pa'y dadayo amin. Kangaroo. Kangaroo. Galing. Sige nga. Sunod naman. Sumaro no. O, detoy. Pag sausaw-sawan nyo, dito nyo sinasawsaw yung fried chicken. O yung mga napipritong isda. O, di prit-pritwen nyo. Dito nyo isaw-saw-saw. Ano to? Ano na detoy? Ketchup. Sige man, da kayo man. Ketchup. Very good. Da kayo man pay? Ketchup. Ayan. Ketchup. Sumaro no? Dati nga taan na detoy. La, agkagat sa detoy. Ano nga ta detoy? Ano kaya ito? Nangangagat. Parang ahas nga. Kasla, uleg. Ngem sa bali nga. Kastat uleg detoy. Specialty uleg. Ano detoy? Cobra. Very good. Dakay man? Cobra. Okay. Cobra. Naglaing. Sumaro na. Sunod naman. Ito. Ano? Sige man. Ano kaya ito? Kandela. Sa Tagalog, ito ay kandila. Daday man amin, Ilocano na? Kandela. Ulitin tayo man. Kandela. Lakay man? Okay, kandela. Sumaro na. Sige. Ito ipakitak nga rodaan na ladawan. Papakita ko lahat ng mga larawan. Okay? Kandela. Kasuy. Clinic. Kamati. Kangaroo. Karabasa. Ketchup. Cobra. Kuwarta. Anya nga rod di pangrudyanan dalili nga uni. Ano kayang tunog sila nagsisimula? Sige nga. Mamita man pa'y? Datay man amin. Okay, dahil yung letra. Okay. Letra. Okay. Ano una? Sige. Ada nga ron si kanta en tayo itata. Tuladen dag itata. Denggen ni teacher, okay? Denggen. Kita en na. Okay, dakay man nga ron, padasin nyo man. Anak uli na ito tayo, naulit ang tunog. Dali man amin? Tayo ang lahat. Letra? Okay, okay. Sige, dali amin. Enna, kita, si letra, K.
good. Sige. Ayun tayo, isaro na tayo. Ito yan. Itata. Do you record? Mangrugi iti? Letra? K. Ano ulit? Tiuninan? Kunayo man? Sabihin nyo nga. Very good. Itata. Sursurwen tayo met no kasano nga isurat ti letra K. Ating matututunan ngayon kung paano isulat ang titik K. Sige. Kitantay man Kastoy nga isurat ti letra K. Patadar? Padayagonal. Padayagonal. Naday man amin, ti anak na met. Patakder? Padayagonal manen ngam ita maikadwa alin niya. Padayagonal. Very good. Padasin nyo man nga rodmet, di tababalayo. Sige nga, subukan nga natin. Dadayo amin. Ulitin natin. Ready? Takder. Diagonal. Very good. Diagonal. Okay, very good. Sige man, di man anak na, yung ang anak niya. Patadder? Diagonal. Diagonal. Very good. Padasin yan tuman, di na babalayo Subukan nga sa inyong mga bahay. Ngayon, magbabasa tayo Meron na tayong 5 letra, meron na tayong 5 titik, at 5 naadal tayo na letra. Itata, bigbigan tayo, basain tayo. Sige, anat uni na deti nga rod. Very good. O detoy. Very good. Detoy, nanang na metla Detoy. Good job. Sumaro na. Dito yan, tatay. Detoy. Good job. Detoy. Pakita tingipon. Nagisam. Dito nga rod. Okay. Itata. Adado nga letran. Nakay man? Kayo nga. Subukan nyo nga. Laro no. Sunod naman.
Good job. Sunod. I. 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 Ito. Ready, mind? A. I. A. Sige nga. Kayo nga. Palasan nyo, mind? Good job. Sunod. Kayo nga. Okay. I. I. A. O, detay. A. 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 Ito nga. Kayo nga. Padasan nyo man? Okay. Sunod. O, dito yan. Agbasa tan a. Pagtipunan ta, ti uni, ti dua a letra. K. A. K. A. K. A. K. A. Ka. Sige nga. Sige man. Ka. Very good. Sunod. Ito nga. Ah. Ah. Pagtipunin. Ak. Ak. Good job. Sunod. Ready, mind? Ah. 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 Ta. Sige man, sige man. Ta. Okay. Ito. Ah. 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 At. At. Ito eh. Ah. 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 Na. O, detay. Ito naman. An. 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 O, ito. I. I. Sige nga, dakay man. Ik. Ik. Good job. Next one. Key. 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 Okay. Ito nga. I. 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 Ito. Dito man. I. I. It. It. Very good. Ito nga. Dito man. In. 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 Very good. O, ito. I. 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 Ni. Good job. O, ito. Mas marami na ad. Adon. Na. Ana. Good job. Ito naman. Agpada. Pareho itong isa at itong isa. Sige nga. Nana. Nana. Good job. Pagtipunan tayo yan. Nana. Nana. Okay, ito naman. I. Na. Na. Inana. Okay, ito. Inana. Sige, ito naman. Na. Ki. Ta.
nakita. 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 Yay! O, ito. Kinita. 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 Yay! O, ito. Na. A. Ta. Naata. O, ni. A. Na. Ni ana. O, ti. Ta. Na. Ti. Ta. Na. Na. Ki. Ta. Ka. Nakita ka. O, ito. Tata. Ni. Nati. Tata. Ni. Nati. Yay! Ito naman. Inana. Ni. Katana. Inana. Ni. Katana. Yay! Ito. Inta. Iti. Na. Ati. Inta. Iti. Na. Ati. Yay! Naglalaing! Galing naman! Sige, ito ang magiging assignment nyo, ha? Dito ito assignment nyo. Assignment number 37. Isurat, ti letra K, iti maysa a panid, yanta learning material yo. Isulat ang titik K sa isang pahina ng inyong learning material. Okay. Then may ikadwa na assignment. Basahin tayo daytoy dua a panid. Dalawang pahina. Babasahin natin tong dalawang pahina sa binigay kong reading material. Pagkatapos niyan, malpasyo, kuno saan tuno ready kayon nga mangbasa, no kabisado yun nga basahin. Pag kayang-kaya nyo nang basahin, i-video, tibagbagi, amang basbasa kadigitoy apanid. I-video ang iyong sarili na binabasa ang mga pahinang ito. Papakinggan ni teacher kung paano kayo magbasa, ha. Denggen ni teacher no kasano kayo nga agbasa kadigitoy. Amo tayo deto yen. Ilang beses na nating binasa ang mga ito. Okay? Okay. Sige nga. Sumaron no. Ay, awang gaya na yan. Okay. So, that will be your assignment. Yan ang magiging assignment ninyo sa araw na ito. Okay? Ipasa, ijay, link nga pagipaspasaan di kada kayo. Okay? Ipasa sa link na binigay ko sa bawat isa sa inyo. Okay? Sige. Kitain. Sige, hanggang dito na lang tayo, ha. Hanggang titilaingin. Ag-check ni teacher kadigiti pagipaspasaan nyo a link, titignan ni teacher kung sino ang magpapasa ng assignment sa link. Kung hindi matatapos, tatawagan kayo ni teacher. Tawagan na kayo ni teacher, no, saan tayo nga malpas dito, okay? Nalaing tayo amin yung agbasa. Magaling na tayong magbasa, okay? Sige, bye-bye!